Sa mga lungsod nga gilukob sa kasaysayan, adunay dapit nga nagbantay sa mga panagtagpo, ang plaza. Usa ka tan-aw, hilom, apan bugat sa kahulugan. Ang panagtagpo sa plaza sinugdanan sa usa ka sugilanon, usa ka pagbati nga mohunong sa panahon. Sa mata nga nagtakbo, usa ka sugilanon ang misubang. Kini ang among handog, istoryang gihabi sa tradisyon o gugma. Sa ulog ta sayaw ta, ang sayaw sa bugo ang kuyaya. Ang sayaw sa bugo ang kuyaya. Ulog ta sayaw ta, ang sayaw sa bugo ang kuyaya. Ang sayaw sa bugo ang kuyaya. Kami ang contingent number 1, ang hugbong na nagayusa kabatanunan sa Klasilanong Don. Handa na ba mo sa among sugilanon?